Karon, magayon kita og panahon sa pagunahuna pag-usab bahin sa mga pagtulunan sa Biblia uban sa sermon nga giuluhan, ang cross og Dios. Sa dugay nga panahon, ang mga tawo kanunay nga naghuna-huna, ang simbahan kinahanglan adunay cross. Kini nga ideya, ipahimutang lamang sa mga hunahuna sa mga tawo. Apan, sa diyang atong tan-aw ng mga pulong sa kamatuoran nga gihatag sa Dios pinagi sa Biblia, ang Biblia nag-ingon nga ang pagtahod sa krus kay Dios. Atong tan-awon ang Exodus chapter 20 verse 4. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diya sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios o pagsimba niini, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abubuhuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Apan, ang nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Taliwala sa mga pulong sa Dios nga gisulat sa 66 kabasahon sa Biblia, adunay mahinungdanon kayong sugo. Dili ka mosimba og Dios. Tungod nini, sa diyang si Daniel, Sadrak, Mesak o Abednego, gibihag ngadto sa Babylonia, ang tulo ka higala ni Daniel wala gayud miluhod sa larawan nga bulawan. Ilang gisunod ang mga pagtulunan sa Dios ug wala makigbahin sa Dios, bisan pa sa diyang sila hapit na mamatay. Makita nato kini nga kasaysayan sa Biblia. Atong pangitaon ang samang kabubuton sa Dios sa Leviticus chapter 26. Atong tanawon ang Leviticus chapter 26 verse 1. Ayaw kamo pagbuhat og mga Dios, ayaw kamo pagpatindog og kinulit nga larawan o haligi o bato nga kinulit aron inyong simbahon, kay ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Dinhi, ang Dios hugot nga naghatag sa pasidaan diya sa balaod, ayaw pagyukbo sa atubangan sa mga Dios, bisan kini, larawan, o sagradong bato o kinulit nga bato. Atong ablihan ng Deuteronomy chapter 27 verse 15. Tinunglo ang tao nga maghimog Dios gikan sa kahoy, bato o metal, ug musimba niini sa tago. Gikasilagan kini sa Ginoo. Ang tanang katawhan mo ingon, unsa? Amen. Naisulat nga, ang tanang mga tao mo ingon, husto ug matarong ang pagtunglo. Kung moingon lang kita, ang cross usa ka Dios, tagang tao ang maglalis bahin niini. Kini tungod, kaysa halos 1,500 katuig, ang pagtahod sa krus nahimo ng naandan og natural alang kanila. Hinoon, katingadan nila kung walay krus. Unya, nabay krus sa simbahan sa panahon ni Jesus ug sa mga apostoles? Wala. Nabay krus human mikayab si Jesus? Wala. Kung naaman, gigamit lang kini nga himan sa pagpatay sa mga Romano. Ang cross wala giisip nga sagradong butang sa panahon sa unang simbahan o human ni adto. Apan, samtang ang simbahan na himong mas sekular ug kurap, kini nagsugod sa pagdawat sa mga tinuuhan sa ubang paganong mga relihiyon. Sa katapusan, ang mga doktrina sa ubang paganong mga relihiyon misulod sa simbahan. Ang krus mao'y usa sa mga resulta nga nahimo pinagi nini nga proseso.